O kini Clark, o karon kini nga video ha. Pizza 24 ni sa June. Nawa na. Oh. Karon ni nga video ha. Kanang barog sa baboy, kanang pile sa haloblak, baligduhan na ka pile sa haloblak kana mong bunga. Ang barog oh. Duha ka pile na lapas ang buko-buko. Ang lubot oh. Nay duha ka buok ani bayg laki kag may gagmay. Pero nay dagko sa dani pero di na ako ibaligya na dako kay na. Bayi na dako kay na. Duha na ka buok bayi nga dako kayo. Dako kay na. Nas mga 40 na na, og timangon na boy, 40 kapin na na. Ay gamay-gamay ani laki og bayi, gamay-gamay ani. Ana. Kina. Tanawa lang diri. Karon gini nga video. Karong pizza 24 ni June. May gagmay ni duha ka buok. Ibasin ka nang imong ingon nga navy, ana mga navy meal basin na ana diri. Kung dili ba mas minus pa siguro kag mabayad depende sa timbang sa baboy. Kundi mo kabayad pa kag siguro mas taas gamay sa navy. So tanaw nako murag naara na diri siguro mas mayan timbangon lang nato ang baboy. Kay para patas ba. Di man sad na taas kaya kung presyo kay wag ikaw hatag na nako nimo 250 ang uban gid diri 280 man gani. Jud diri sa mo 280 gid. Basta nagi mamalitay og kuan ba pang parinasal gid kay dagko ang baliton kay duha pa man guni kabuan Clark usa kabuan pa ni gikan sa pagkalutas. Atong 13 ni siya nag-usa kabuan gikan sa pagkalutas nako pero nataw ni ang baboy pizza uno yun. Pizza uno. Sibiduhan na ni kabuan kapin. Magtulon ni kabuan karong pizza uno sad. Mo nang dagko ni dagko man ni baboy Clark tagas. Dagko tagas baga. Nawa na. Pero mas maing tanan mo sakto kaysa sa cellphone. Kaysa sa video ra ba. Basta na gamay-gamay ani duha ka book kini wala gamay-gamay na kanay. Uli na mobile lag laki guro ni. Na may gamay ani. Basta duhay gagmay ani kay na may usa ka gamay-gamay ani man ako i-appeal kay upat man ni kalaki niya. Upat sad kabay. Sakto gini para okasyon na gini siguro ni daghan na makakaon eh. Kaya gini baligyan ko ni kaslunon ang baligyan ako ni kaslunon kuan ka buk. 5 kay tulo ra may ibilin ko ani pulos bay ibilin ko ani. Pero di marot og halin og kaslunon kahalin kaslunon ako ra sa ning iparasyon. Lawgan ko ni sod sa tulo ka buwan kapin. Tulo ka buwan og tunga. Di na ko pabton og 4 ka buwan. Kay na naman ko ipuli ani diri gud. Na ako ipuli ani diri nga mga baktin. Puhon-puhon. Kini nga tangkal.